Patay ang hepe sa Police Station Tukogod sa Cagayan de Oro City human giposil sa wala pa mailihing riding in tandem suspects samtang pauli na kini sa ilang balay. Sayron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, hugot nga gikondena sa Police Regional Office 10 ang pagpusil patay sa ilang opisyal sa gungsong operasyon batok ilegal nga droga ginatudlong motibo sa pagpamusil. Patay na dihang nadala sa ospital si Police Captain Abdul Kahar Armama, ang hepe sa Police Station Tukogon, dihang gipusil kini sa duha ka mga sospek sa barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City pasado alas 8 sa gabi adlawng Sabado, samtang pauli na unta kini sa ilang balay. Sumala sa mga nakakita nga gikan si Armama nagpark sa iyang sakyanan, pipila ka metros lang ang distansya gikan sa ilang balay dihang nahitabo ang pagpamusil. Isa ramay mong park diya gabi nya muli diya skon. Baklay gina. Oh, baklay. Baklay ra na perminente. Bag muli na silang kwan. Balay. Dugang sa saksi nga posibleng migamit og armas nga adunay silencer ang mga sospek tungod wala sila'y nadungog nga buto. Nakurat na lang sila nga adunay lalaking midagan dayon sakay sa motorsiklo. Kato na time nga na vigil nya. Mo pag uli na niya kamlong baklay na. Ngit-ngit mo dire. Mga ito kwan. So, bisa ang mga gabidyo sir, wala gid sila kabantay. Wala kabantay. Ayara na kabantay na gidagan na tong suspect. Ayan na nakita na kuha na si sir din. Sumala sa Cagayan de Oro City Police, daan ang adunay hulga sa kinabuhi nga nadawat si Captain Armama gumikan sa sagunsong operasyon ni ini batok ilegal nga droga. Nasayran sab nga nawala sa posisyon ni Armama ang iyang issued firearm nga gituuhang gidala sa mga sospek. Adunay bahad sa iyang kinabuhi human siya magapahigayon og anti-illegal drugs operation sa iyang area of responsibility, particular na diya sa barangay Kamamanan o diya sa sitio Pinikitan, Kamamanan. No? Duha ka samad pinusilan sa ulo ang naangkon sa opisyal gamit ang gituuhang .45 nga pistola base sa na-recover nga mga basiyo sa bala gikan sa crime scene. Hugot nga gikondena sa Police Regional Office 10 ang pagpatay sa usa sa ilang mga opisyal. Gimando karon ang pagmugna og Special Investigation Task Group nga mao'y mututok sa pangimbestiga sa maong kaso. Samtang gidala na ang patayng lawas ni Police Captain Armama sa ilang probinsya sa Lanao del Sur aron ilubong subay sa tinuuhang Islam. Dunay mga footages karon nga gipakita sa atong investigator on case nahimong na hinabi po niya nga buot po mamahimo na tong kwan po no testigo nihaom ang description sa personalidad sa adlaw nga wala pa mahinabo og nasayran po sa atong investigator on case nga makatulo na ka Sabado no nakita niya kadtong mga personalidad duha ka lalaki akit na ang motor nga gigamit. Sara, mismong si Pro-10 OIC Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman ang personal nga naghatod og tabang pinansyal ngadto sa pamilya ni Police Captain Armama ug gibisita sab niini ang lubnganan sa maong pulis sa Marawi City. Pagpasalig sa opisyal nga dili nila lungan ang investigasyon hantod nga ilang madakpan ang mga responsable sa krimen. Sara? Daghang salamat, James Paulo Yap.